Hi mga kapobre, it's me, the Organic Peas. So karon mga kapobre, ako butang rin Noibi ha. Noibi jud. So dinin dapita, namoy makita di pareganihan no, ang guide is kuyog jud sa guide 405 ug 387 ni kuyog, no? So karon ang kuyog sa guide diri kani sa 051. Mo jud ni kuyog sa guide. Og sa 026062 og si 256. Okay. Okay mga kapobre. So karon kaya ni gawas sa kuan double man to, no? 44 sa to 443 ba to? 443 no? Gawas nga double. So kay ang double ni gawas kay kuan man, so arita dini dapita ha sa double 2 PM unya 5 PM dirita dapita ha. So akong ibutang diri mga kapobre si zero. Okay, si zero ako ibutang diha. So karon kay ang igawas sa 5 PM o sa 9 PM kay si purpur ko maya sa pagka 5 PM si 40 tapos si 387. So arita diri di ay 387 na amon diri 387 diri ta sa what's mo usbo na ko diri ta sa 2 PM ha. 2 PM ta arita sa 5 PM. Okay, 5 PM 2 PM timan ninyo ba si mukuyog ang guide ha. Wala pa man na mugawa si 201, si 052, 051. Okay? Si 201. Wala pa magawas. Arita diri. So, ang nigawas, 387 man ganyan no. Ang bawin ninyo, nibalik na po si 287. Basin og gawas si 498. Mugkuyog ang guide niya. Kinirabas 498 wa maglikado jud ni 694 498 diri dapita. Okay. So basig mo balik si 837 patakabalo. Diri si 412 o 415. So na ako ihatag niyo minti na jud ninyo 3 days ni. Okay ha. So maghatag ko yung minti. Mo ni ako ipaminti ninyo ha. Duha ni ka numerong ipaminti na ko ninyo. Si 256062. Minti nun yun og 3 days ha. 3 days. Bakalag, wa mo ilaing kapusta basta kani mintina ni ninyo. 3 days. Okay ha? 3 days mintina dyan ni ninyo. So ang akong hearing karon si 201. Regalo na ko 739937 ha. Unya 739937 og si delikado ra ba ni si kuan ugma si 897 basig mukuan mao di ako regalo ha. Nya dagan salamat nyo tanan. I love you all, pero ang mintin dili kalimtan ha. Ayaw kalimti si mintin kung mahimo. Okay, dagan salamat nyo tanan. I love you all, bye.